Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Mga igsoon, niya nata sa kauhaag 8 nga Domingo sulod sa tuig ug dining Dominguha gipasidunggan nato ang mga indigenous people o ang mga tao nga naa sa extreme poverty. Pasabot, giauhag ta sa pagprotektar nining indigenous people, mga lumad o mga nitibo sa usa ka lugar nga di nato sila gubon o ang lain sad ang paghigugma o pagtabang sa mga taong naang nag-ilaid sa tumang kalisod dinhi sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan. Busa karon atong andamon ang atong kaugalingon uban sa pag-ampo nga mawa na ning pandemic nga atong giantos karon, ato sang pasalamatan o giampo sa Ginoo ang atong mga benefactors and donors nga nagtabang nato aron magmalampuson ang atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan. Atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita o Ginoo among hinabang ug mag-aagak himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat og maayo alang sa uban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sa pagkamatnon ko nga ako sa lamang kataw, nagampo ako o gihatag kanako ang pagpanabot. Miabot kanako ang espiritu sa kaalam. Gimahal ko siya labaw kay sa bisan unsang trono o korona. Walay bali ang bahandi kung itandi kaniya. Ang mahalon nga mga alahas dili makatupong sa iyang bili. Kung itupad sa kaalam ang tanang bulawan sa kalibutan, daw usa lamang kapudyot nga balas ug ang plata dili mo bili labaw sa lapok. Gimahal ko siya labaw sa maayong panglawas ug sa maayong panagway. Iyaha sa kaalam ang usa ka kasanag nga dili gayud moawop o gipalabi ko kini labaw sa bisan unsang kahayag. Sa pagtunsad sa kaalam nganhi kanako, miabot uban kaniya ang tanang maayong mga butang. Gidad-an ako niya sa dili ikaasoy nga mga bahandi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Una kami sa imong gugma o Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Puna kami sa imong gugma o Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Tudloi kami sa matarong nga pangisip sa among mga adlaw, aron makakabot kami og kalam sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanus apa, kaluy ang imong mga sulugoon. Puna kami sa imong gugma o Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Pagkabuntag puna kami sa imong kaluoy, aron mo singgit kami tungod sa kalipay ug kasadya sa tanan namong mga adlaw. Himua nga malipay kami tungod sa mga adlaw nga imo kaming gisakit. Tungod sa mga tuig kanus-an nakita namo ang dautan. Puna kami sa imong gugma o Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Hikitan unta sa imong mga sulugoon ang imong buhat, ug ang imong himaya hikitan sa ilang mga anak. Matuntang mahigugmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios.
Palumpuso niya lang kanato ang buhat sa atong mga kamot. Puna kami sa imong gugma, O Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang pulong sa Dios buhi ug gamhanan ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay suwab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha o gunahuna sa kasing-kasing sa mga tao. Walay butang matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang kabos sa espiritu kay ilaha ang gingharian sa langit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga mulakat na unta si Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan og nangutana, maayong magtutudlo unsa may kinahanglan kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Nangutana si Jesus kaniya, nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawa sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, ayaw panlimbong, tahura ang imong amahan o inahan. Mitubag ang tao, magtutudlo, nagtuman ako niining tanang sugo sukad pa sa akong pagkabatanon. Mahigugmaon sa Jesus nga mituto kaniya og namulong. Usara kabutang ang kinahanglan mong buhaton, lakat og ibaligya ang tanan mong katigayunan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya, balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog sa tao niini, naguol siya ug masulubong mibiya kang Hesus tungod kay dato man siya kaayo. Milingi-lingi si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon kanila,
Pagkalisod gayod sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Nakugang ang mga tinunan sa pagkabati nila niini apan mipadayon si Jesus pagsulti. Mga anak, pagkalisod gayod ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Mas lisod pa sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinunan og nagpangutan-anay kun mao kana kinsa raman di ay ang maluwas. Mitutok si Jesus kanila og mitubag, dili kini mahimo sa tao apan mahimo sa Dios, kay ang tanan mahimo gayod sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang langit nahimong lisod tungod kay dili ta suod sa tag-iya sa langit. Kamo suod mo sa tag-iya sa langit? Kusga inyong tingog suod, dili suod. Close friend mo or best enemy? Kung ikaw gani, suod ka sa usa ka tawo, ang inyong kinabuhi magkaparihas. Maubitan na mga standby, bisan ikaw arang-arang ka pagkabutang, niyang imong anak masuod sa standby, mag-standby sana. Maglagot ko ka. Kung ang imong anak, bisan pag-professional, niya masuod og mga way grado, nga mga manuyupay, musuyop sana. Kabantay mo? Imong anak, bagong graduate, babae, niya masuod og kaning tao nga standby pero matso sad, may isang mo diskarte, matukhangan gina, magkaparehas gina sila. Nga naman, kung suod ka sa katao, magsikit yun mo, ugon sa iyang kinabuhi, mao sa imong kinabuhi, niya kay si Kristo pag-anhis kalibutan usaman kakabos. Wa may grado. Ganahan mo makigsuod niya. Uy, tubag. Unya kay si Kristo ang iyang mga prinsipyo pulos mangyud kontra sa pagpadato. Ang ebanghelyo karon ang iyanong sugo atong buotang lalaki nga porti hinoong datua tungod sa iyang pagbinuotan, tungod sa pagtuman niya sa sugo, ipabaligya naman noon ang tanan niya, ihatag pagyud ang halin ngadtos mga kabos. Ganahan mo makigsuod og taong ingon ana. Doko-doko ra ba? Ingkapadir kining atong simbahan gididikit ra ba ni gahapon, mahitabo ka nga daghan kaayong malampuson, dako ra ba kay ni gasto, hapit nimo mga 30 million gasto na to ani hangtod nirong nahuman, maingon ani ka ni guwapay kwartahan nga mga tao nga ming hatag ani, o guwapay kwarta maingon ani ka ni ha? Nya ngano man nga di man gustos Kristo nga madato ta, nagakinahanglan man tag kwarta, mo na siya. Tubagan na ninyo, ang makatubag, malangit. Sa unang pagbasa, niingon diri ang panultihon ni Solomon, kaalam ni Solomon. Siya, mas gihigugma na ako ang kaalam, labaw sa kwarta, labaw sa bulawan, labaw sa maing panglawas, labaw sa kagwapo o kagwapa, labaw pas akong kaugalingon. Kinsa man ning gipasabot aning kaalam? Ang Dios. Matod pa ni Solomon kanang mga bulawan, mga plata, mga diamond, mga alahas o uman pa nga bahandi, mura ra naglapok ikumparar sa kaalam. Sa ato pa kung maghigugma ta ani, nahigugma tas lapok kanang mga kwarta, kanang mga balay, mga yuta, mga alahas, mga dungog aning kalibutan na lapok ra na siya.
Una ha? Una. Sa ikaduha, pagbasa, ningon ang pulong sa Dios, hait, muduot ngadtos kasing-kasing, ug muusisa sa tanan nga naa nato. Muna inig hukom sa Ginoo, di gyud masipyat ang Ginoo nga naman, ni usisa ngadtos kasing-kasing. Kaalam, sunod, pulong. Sa may koneksyon ani sa ebanghelyo, ang pulong sa Ginoo gaingon, bulahan kamong mga kabos. Lisod kay dato pagsud sa langit, sayon pagsud sa kabos. Muna na, pulong na. Nya ang nagsulti ani mao ang pulong nga nagpakatao. Nya unsay gipuy-an aning tawhana? Naluyo na to ay atong gibutang agpuwa nga kolor. Nindot kay dekorasyon na. Mo text na to ang ato bang mga kuan ba? Ato mga parishioners nga nagkuan sa online. Sastang nindot tagid pader. Nindot kay tanawon si Jesus. Si Jesus ko nindot kay tanawon. May kay pagka-background pader. Ma-highlight gid siya maayo. Si Jesus. Nganong ato man ang gi-highlight? Nganong ang tanan atong mata kinahanglan ana man mo tutok kay special ang iyang color. Ngano man? Aron makahibaw ta ang kaalam sa Dios nga mao si Jesus, ang pulong sa Dios nga mao si Jesus nga hait pa sa duhay tuwam nga espada, nagpakatao ug nagpuyo sa kinabuhi nga angay puy-an sa usa ka tawo. Muna ang iya sa mga apostoles nagpuyo sad aning maong kinabuhia, si St. Francis, si San Vicente Ferrer, tanan nga mga santos nga atong ilado kaayo nagpuyo aning kinabuhia. Karon kitang nanimba, ganahan mong mopuyo. Huy, panubag mo eh. Sige, lingian na imong tupad. Lingian, kana imong tupad ba? Bisag karon na lang, basig ugma di nakakalingi, mo stipnik na imong liog. Ang di mo lingi sa kitas liog. Sige, lingi. Nakay tupad. At least nakalingi na kasi imong tupad. Nya pangutan siya ing na pwede ihatag imong tanang kwarta nga rin ako. Na pwede nimo ihatag tanan imong kwarta nga rin ako. Ngano man kabos man ko, kabos. Sige. Natanawa, wa na mo mulingi. Niya moingon sa siya, unya ang imo ihatag sad nga rin ako. Nganong ihatag man ako nimo aron ka maimpierno, ihatag sa nga rin ako. Ang pasabot day aning usa ka kabos mao ang una ha, mao ni unang pagsabot. Una, di ta mahigugma sa kwarta labaw sa atong isig katao. Ayaw gamita ang imong isig katao aron ka makakwarta. Ayaw gamita ang imong kaugalingon nga hapit na lang ka dili mo pahuway aron lang makakwarta. Ikaduha, higugmaa ang mga way kwarta, ang mga nanginahanglan. Muna atong gipasidunggan ang mga indigenous peoples ug ang mga tao nga naa sa extreme poverty. Muna dinhi sa tong parokya, manghatag tag mga bugas, magpatukod tag balay sa mga way balay nga kon grabe gyud kayo, pero giuna lang nato ang nag-alagad og simbahan. Bayran nato ang ilang mga hospitalization, ang ilang uban pa diha nga mga panginahanglan, hasta pang ilang kuryente nga putlonon ato pang bayran, basta lang nag-alagad sa simbahan. Ang ilang mga utang atong bayran, basta lang nag-alagad sa simbahan. Nga naman, ato lang ipakita nga wa ta mahigugmas kwarta, nahigugma ta sa ato isig katao. Karon ang atong dali kayong dagmalan, ang mga indigenous peoples, giguba nato ang ilang pinuyanan, ang ilang lugar, kay atong himuong subdivisions, himuon natong business centers, ang atong mga kabus nga naas daplin, atong itsapuira, gabi ibitaw, proud kayong atong mga atong mga children din nga kuyog yun sila, kada motorkid, arigid sakay, inuba nga akong sakyan. Dito na ayaw po, diha mis imong inuba. Pero
primero ato magsigig pamuyag nga tusdan, magsigig una na ko nindo to. Ulo, tablam ni dinhi. Ulo, tablam ni dinhi, maglalay sila ba. Karon musabat na. Kusog na sa gaya, gimaya ka Maria, puno ka sa grasya, abot rin, tagaan na yung tag 50. Hasta kusuga lagi tingog, ang di mo sabat, dili, tagaan 50. Magkuntis ang tingog, suga lagi. Nyag nahigog mapatas kwarta, panaugon, tanay, muram na mga ilaga, mga ihugog sa kanal. Sa una, imat lang naong, karon, ingon isla, padir, ligo na mi. Opsyon na di ka maligo, wakay 50. Asa ligo lagi. Usagod, basa-basa ko, basa pa man na imong shoot. Wa pa rin, gihubo ko ni tanan, dito ko siya ligo. Dagan, ingan to. Nagabi, linya sila dito. Pag-abot Bisya Palma, magpanihapon. Ingon Bisya Palma, walay amin ha, walay amin. Anak las kamot ba. Pero linya, gin sila kay, mo amin, ako Bisya, doon na kay mapari ani. Sa basta di, mapatay, pari. Ato nang higugmaon, oy, kaysa tinudanay ra ba? Kini mga indigenous peoples o kani mga kabos, maubayan na sila ang tinuod nga manluluwas. Sila ang tinuod nga manluluwas. Kinsa may nag-care sa atong creation. Kinsa may nag-amping sa mga bungtod, sa mga tubig, sa mga sapa, sa mga kahoy. Kinsay nag-amping ana? Nakusog jud kay mo amping. Ang mga nitibo, ako nitib man sa kuntos bungtod, pertiming mo amping ang mga kahoy, nga naman, magamit ba na namo? Mo nandi gina namo pamutlon nga way itanom. Ilisan ginagtanom. Pagsud sa mga negosyante, illegal laging, wa na itanom-tanom, basta ka kwarta. Kinsa may nag-amping sa mga corals diha sa atong mga kabaybayunan, nga di gyud tukuran og mga structure kay ang baybayon balaan, ang mga mangingisda, ang kanang na ang mga kuan, mananagat. Pagsud sa mga negosyante, illegal fishing, guba tanang corals. Kinsay nag-amping sa mga sapa, aron magtinaw, naa diha ang tuburans, kinabuhi para sa mga kabos, din aka mo palit nga tos carbon, manikop na lang ka diha sapa, nanay, kuan diha, uwang, nanay piyo, nanay diha, bais, among ngalag bais, tapay pantat, uban pa diha. Kinsa may nagkuan na? Ang mga taong nitibo, pag-abot sa mga taong negosyante, himog mga backyard, kung sana, pigiris, adto mubo ang ilang mga hugaw, silang hayop nga to sapa, wa na tay sapa nga limpyo, pulos na hugaw. Kinsa may manluluwas. Nya ang mga kabos, karon sige nang lunop-lunop, kinsa may imong paadtuon tos imburnal para manguha ato mga lakop nga mga plastic nga ni-clog up. Ang mga kabos tagaan na nimog 500 kanon ahas na lapo ko. Pero kaning nagwali, paadtua dito, tagaig 1,000 siya, oy, muwali na lang ko 1,500 pa. Ug sa tinud-anay, ang nagtabang nato aron matuman atong tanang mga proyekto labi na gyud kapilinha nga naka-raise tag 30 million, sobra pa sa 29 million 500 nga gikinahanglan, less than 2 months gikan sa August 8 hangtod sa October 2 nakuha nato ang 31 million. Kasagaras nag-donate mga taong kabus o mga taong mubati og kabus. Kailag yung ko atong ni-donate og 3 million. Grabe gito mo higog magkabos og sila sad kabos. Sinan ka atong ilang hatag nato nga 3 million, maghuwat usa silang makakolekta sa ilang business, padir angan-angan lang ha kay wap ami kakolekta. Sa ato pa ang iyang gidawat iya rasang gipasa, di man to excess, di man sila mga billionaires. Hasta sa itong ni-donate, tulo ka buok, tag 1 million. Di man sa itong mga billionaires, di man sa itong mga millionaires. Igo-igo raman. Pero ang gugma nila, bilyonaryo. Munang amazing kayo, nganong nahimo ang maong donations na tigom nato 31 million less than 2 months o karon malipayo na sila ang atong mga nagdaas kapilinha. Ato kung nung soyag paminaw sa ilang gisulti ambot masyo ba unahaw nato si ang presidente sa WAP Philippines, si Brother Rinald Andales. Ave Maria,
Sa ngalan sa grupo sa World Apostolate of Fatima ug sa Tris Pastorales de Fatima Foundation, ISIT, Executive Director sa Foundation ug Board of Trustee sa World Apostolate of Fatima International dito sa Fatima, Portugal, kami dako kay nagpasalamat kang Father Shano Ubod sa iyang pagdawat isip chairman sa fundraising campaign sa pagpangita og pundo para sa pagpatukod sa Kapilina de Fatima dinhi sa ato ang Archdiocese sa Cebu. Na kining Kapilina ang ikaapat nga replika sa kalibutan o una dinhi sa Asia o sa Pilipinas. Ug pasalamat usab kami sa mga tao nga mitabang ni Father Shano siyang mga staff nga nihatag sa ilang tagatag sa kaugalingon para pag-abag ni Father Shano para sa pagdawat sa mga donasyon nga nagagikan sa atong nagkalinglaing mga devote sa tibuok kalibutan. Imagine, sud lamang sa minus 3 ka bulan, no? More or less 2 months, nga 2 months and 1 week, nga ato yung nakuha ang atong aim nga 29,500 slot sa tag 1,000 pesos, no? Nga ug sa tinudanay pag yun nilapas pa ta sa ato ang gitarget nga funding para sa pagpatukod sa Kapilina. So dako kaming pasalamat sa tanang mga devotees, mga benefactors, sponsors nga nagagikan sa nakalinglaing lugar sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan nga nihatag sa ilahang talent, treasure, total self ug ang oras para ilang ikagasa dinhi sa Kapilina. Ug tinud-anay gyud ta nga we are gifted to give, no? So dahang kaming ang ipasalamat kaninyong tanan nga sa kami sa grupo sa World Apostolate of Fatima, you are assured with our prayers nga sa kada adlaw kami nagaampo kaninyo sa kanunay. So kini si Brother Reynald Andales, daghan kaayong salamat. Mayong adlaw kanatong tanan. Mato si Brother Reynald, niya atong paminahon si Monsignor Ruben Labajo, ang kanigyong ilang itawag na to og Vice President sa Tris Pastorinhos Foundation. Sa pagsugod yun og tukod sa Kapilinha diha sa sakop sa Minihil Cebu, maugi akong awhag sa mga manimbahay matag krisis sa bulan, kinaamantay misa dito nga mag-ampo gyud sa Ginoo, maghalad og santos nga rosaryo nga unta daghan ang tuktukon nga kasing-kasing nga pinaagi sa pahal nga birhen, daghan ang tandugon nga mga kasing-kasing nga mutabang o karong higayuna nahitabo gayon mao nga pinaagi kaninyo sa inyong pagkamanggihatagon. Nakabot gyud namo ang targeted amount namo para sa pagtukod sa Kapilinha. So salamat kay sa inyong panabang, salamat sa di Father Shano Ubod nga mao say nagpadangat sa maong panginahanglan diha kaninyo. So ang inyong ngalan madala ka na among ipadala ngadto sa Sanctuary of Fatima adto ginasatilan sa mahal nga birhen dito sa Fatima ug maapil ang inyong mga intensyones sa mga intensyon sa mga misa dito sa Fatima, Portugal. So hinaot ang atong Kapilina mahimunan ng sentro sa panalangin sa Dios, sa healing, conversion. Ang atong pangaliya nga unta mapalambo pa ang gingharian sa Dios dinhi sa yuta, pinaagi sa mausab nga Kapilinha. So kaninyong tanan nga nagmanggihatagon, salamat kaayo, Ave Maria. Si Monsignor Rubento, niya atong paminahon finally si Archbishop Jose Espalma, ang president gyud nining atong pagtukod sa Kapilinha, ang foundation, siya presidente. My dear brothers and sisters, as Archbishop of Cebu, in company with Monsieur Ruben Labajo, our Vicar General, Father Shano Ubod, our priest in charge of solicitation, and the board of trustees of our Kapilina, I'd like to take this occasion to thank all of you, our generous sponsors and benefactors, for your contribution to the construction of the Kapilina Chapel, the chapel dedicated
in honor of Our Lady of Fatima in San Remigio. We were amazed, and certainly we are most joyful for such an expression of generosity. And I'm sure Mama Mary, Our Lady of Fatima, is most happy. In this month of October, when we dedicate the month to the Holy Rosary, I know that the expression of our love for her in the donations and also in our prayers certainly will be a sure sign that indeed we are all pueblo amante de Maria, all people in love of Mary. And we do believe we do this because she loves us in the first place. And so we know that with your donations, for the moment, we put a stop into the campaign, and we will we will continue the construction. We will give you updates of the progress. But today is an occasion for thanksgiving, for your gratitude, and for our belief that with Mama Mary with us, even with pandemic and even with our problems, we will survive. We will revive. May Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. So, salamat kay sa atong mga donors, benefactors. Ako lang yung gipakita ninyo tungod kay usanis produkto sa mga tao nga dunay kakabos sa kasing-kasing. Kanabang nahigugma sa isig katao kaysa ilang bahandi. Madali kay silang mutunol. Kay kaning nahigugmas bahandi, kusog kay motorture siyang isig katao. Muna, diri sa atong tubag sa Salmo Responsorio, pun-a kami sa imong gugma o Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Ang gugma, mutudlo gina nato, higugmaa ang imong isig katao, dili ang imong kaugalingon. Ang inahan nga nahigugmas kaugalingon, patyo niya ang bata sod sa iyang tiyan. Ang bana nga nahigugmas iyang kaugalingon, mangabit, biyaan niya iyang asawa. Ang asawa sang nahigugmas iyang kaugalingon, magyaw-yaw kanunay sa bana, niya mangabit pagyog panagsa. Ang kwarta ragyos bana pangitaon, niya gwa gani kwarta, yaw-yawan. Niya di amay laing ni dool, nga arang-arang og bulsa, hala, tikasan sang bana. Unang bana, mahibong lang taon. Nganong sige naman lang kag wakli, niya siging kasuko, tuan na despari. Mauna siya. Mga bungkag ang relasyon, mga bungkag ang atong kahimtang, ang mga taong daw kay kwarta, hangul kaya ng iyang yuta, kuralon ang iyang yuta, ang daan, mapitos na lang kaayo, di pagyud igo nga pitos, muluno pagyud, kay hastang agianas tubig, gikural na. Diba? Distraction ang ikahatag sa mga taong nahigugmas kwarta, nga gitawag natog dato. Ang nahigugmas kaalam sa Dios, tingali way kwarta. Gahapon sa Monsignor Siongo, Joseph Tan, ingon ako, uy, din amang ka ma-rich, uy, rich naman kaayo ka. Nako, o lagi, dato kayo nyor ang parokya, pero ako, way sod ang bulsa. Wa ko'y gidaan, gamay ra. Di, ang ako sa gamay gida ako, sa itunol-tunol god. Pero, sa gamay, luk-luk lang. Pero wa ko mudahan na, kanang musod nga minilyon, diya pa'y kausang gibusdakan ko og napo ka, gitagaan ko og napo ka bundles nga tag 1,000. Kani pa dir, bisag unsay imong gamitan, ana. Og ako, gusto pa dyan kong kwarta, bisag kwaan lang to na akong mga 5 ka bundles, ang 5 akong ihatag sa parokya, mupakpak ng parokya, yes, labihang padir. Ana, waday kay baw, katunga diya sa akong bulsa. Pero sa tinud anay, bisag usa lang ka papel ato, wa jud ko'y gikuha. Nga naman, papunan usa na kog laing bandol, una pa nako kuhaon. Kinsay mo puno pa tog maduha to ka bandols, kwaon na kong tunga.
Di wa gyud. Ang musod sa akong account, tag 10 million, tag 15 million, hatag ginatanan. Mangulikta pa ko dias Palawan, magbarog pa ko tug tag 30 minutos, usay moabot pag usa ka oras. Tabok-tabok, Palawan, Imluilier, ngadtos RD Punsiap, ngari na mas LBC. Ang tanang naktigom dito, kwintahon sa nas atong Finance Council to the last centavo, isubmit ang katong claim slip, maglista pagyos kwarta, ako paginang kwintahon, igabot ito, mag-check-check, pakus notebook, aron mamonitor kung na kuha na ba or wapa. Wag yung gikuha na. Usaragi akong gikuha nga di unta mawa ang akong gugma sa simbahan. Nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay ug gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ato rong himuon ang novena prayer para sa atong mahal nga Birhen sa Santo Rosario, ang atong segunda patron. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan, ang Birhen Maria sa Santo Rosario, sa kanunay na nalipod, nag-agap, nagtudlo ug nagbubo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan na puno sa mga mangilad nga mga sala sa katawhan, mipabhibalo ug midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario, ug tungod niini na bag-o ug nakalingkawa sa kadautan ang tibuok kalibutan, uban sa mapaubsanong masaligon nga mga kasing-kasing, ato karong himuon kining santos nga nobina. Pag-ampo sa ikaupat nga adlaw, palihog mangluhod. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, tungod sa dako iyamot nga pagpahiuyon mo sa kabubuton sa Dios. Ang Ginoo anaa kanimo tungod sa hingpit mong paghiusa sa anak sa Dios, tungod sa malipayon mong pagpakigsandurot sa imong anak nga si Jesus, kay ikaw man gayud ang matuod niyang inahan. Ang Ginoo anaa kanimo kay sama ka sa iyang labing hinigugma nga alagad, sama ka sa iyang labing pinalangga nga esposa, ug sama siya sa anak nga labing matinahuron ug masinugtanon sa iyang inahan nga mahigugmaon o yamot. Ug kay anaaman sa kamot mo o halangdon nga rayna, ang mga kagahuman sa Dios nga labing gamhanan sa nga tanan, tabangi kami nga ang imong dalaygon o yamot nga anak moanhi o magpuyo dinhi kanamo, aron pagpaanyag sa among kalag ug pagbag-o sa among mga kagawian. Himua kaming takos nga puloy-anan sa anak mo tungod sa among mahigugmaon ug matuhuong pagkalawat sa iyang lawas ug dugo. Amen. Sa hilom, ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, manggihatagong amahan, pamatia kami. Manggihatagong amahan, pamatia kami.
Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan motubo, mulambo, ug magkabig og daghang katawhan alang sa bangkete sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang mga adunahan og kabus managsamang mutubag sa tawag sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ning COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay magpuyo na sa puloy-anan sa Ginoo ug magsadya dinha sa bangkete sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot among gipangamuyo, nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo, sa bulahan nga Birhen Maria, makasunod unta sa ilang gipasabot o makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong mga kasalanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo ug gasa nga among gihalad diha sa pagtuo ug paghigugma ug himua nga kining Eucharistia magdala kanamo nganha sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo hang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa ta pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan
Hatagi kami kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kaninyo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa
Magampo kita. O Amahan nga gamhanan ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Diosnong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok sa niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi sila usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot. Atong pasalamatan ang tanan nga mga katawhan nga nag-alagad nato karong buntaga. Dinala nako usa-usahon niya labi na gyud sa atong bread and wine offerers nga mao sila si Mr. and Mrs. Julius and Amitero and family. Masipang pakpak sa tanang nag-alagad sa atong simbahan karon sa atong misa. Niya update sa atong nahalin nga slots sa Mother Mary's Consoling Graces or MMCG slots. As of yesterday, ning abot ng atong halin og 5,418 slots. Pakpak. Ang atong lapas sa 4,000, iabot nag 1,418. Pero sige patag pamaligya ani hangtod gyud sa 15, October 15. Ang mupalit, malangit ragyapon. Ay daghan sa kitag gastuhanan. Kagahapon sa atong dedication, dool-dool 500,000 atong gasto. Punan is pista, impasta. Bitaw, nindot man sa daligri man, no? Sige, manindog ta og atong awiton ang Salve Regina.
Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Magampo kita, o Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad, ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pangama ni Santa Maria kanunayng ulay, agaka kami latas sa mga kasakit ni ining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.